22 verses 1 to 14. So, ang sambingay mahitungod sa kumbira sa kasal. O kanang word nga kumbira, kanang gitawag siya og celebration sa kasal. So, Matthew chapter 22 verses 1 to 14. Tong mga walay Bible, ari mo ari tan-aw sa screen, kay naamantay kanang easy worship. Verse 1. Nanindog ta? Migamit na usab si Jesus og mga sambingay sa iyang pagpakigsulti sa mga tawo. Ang paghari sa Dios sama niini adunay usa ka hari nga naghikay og usa ka dakong kumbira sa kasal alang sa iyang anak nga lalaki. Gisugo niya ang iyang mga sulugoon aron pagpahibalo sa mga dinapit nga paadtuon na sila sa kumbira apan mibalibad ang mga dinapit. Busa nagsugo siyag laing mga sulugoon o giingnan niya, sultihin ninyo ang mga dinapit nga andam na ang kumbira. Giihaw na ang akong mga baka o ang mga pinatambok nga nating baka og naghikay na ang tanan. Nanganhi or panganhi na kamo sa kumbira sa kasal. Apan wala magtagad ang mga dinapit og nagpadayon sila sa ilang mga buluhaton. Ang usa miadto sa iyang uma, ang usa sa iyahang patigayon, ang uban usab mibira sa mga sulugoon, gibunalan o gipatay sila. Gipatay nila. Tungod niini nasuko pag-ayo ang hari, busa mipadala siya sa iyang mga sundalo o gipamatay kadtong mga nagpatay sa iyang mga sulugoon o gisunog ang ilang syudad. O nya gitawag niya ang iyang mga sulugoon o giingnan, andam na ang akong kumbira sa kasal, apan dili angay niini ang mga tao nga akong gidapit. Busa, pangadto kamo sa kadalanan og dapita sa kumbira ang tanan nga inyong matagbuan. O ang mga sulugoon nangadto sa kadalanan o gidalan nila ang tanan nga ilang natagbuan, maayo o dautan, og napuno sa mga tao ang kumbira. Verse 11, unya misulod ang hari aron sa pagtan-aw sa mga dinapit, og nakita niya ang usa ka tawo nga wala magsulob og biste nga angay sa kasal. Gipangutana siya sa hari, higala, giunsa man nimo pag sulod dinhi nga wala ka man magsulob og biste nga angay sa kasal? Apan wala makatingog ang tawo, unya miingon ang hari sa iyang mga sulugoon, kapusan ninyo ang iyang kamot og mga tiil, og ilabay siya ngadto sa kangitngit sa gawas, didto maghilak siya og magkagot sa iyang mga ngipon. O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, kay daghan ang dinapit apan jutay ra ang gipili. Let's pray. Heavenly Father, thank you Lord nga ang imong mga pulo nga among gibasa karon, imo ning ipasabot sa kada usa nga niya karon Ginoo. I pray, O God, ang tanan nga mga maabot ni ini nga maong mensahe o Dios, imong pagapanalaginan. Tagaan nimo sa kaalam, buntogon imo ang sala Ginoo nga nakagapos sa mga kinabuhi. Pinaagi sa gahom sa imong mga pulong among masabtan. I pray, Father God, nga nay conviction sa Holy Spirit nga mao ang hinungdan sa tinuod gayod nga kabag-uhan. Pinaagi sa pagbuhat namo Ginoo unsay imong kabubuton. Salamat, Lord, nga tabangan minimo pinaagi sa imong gahom o grasya nga maguba ang tanang trabaho sa kaaway dinhi sa among mga kinabuhi. Thank you, Lord, nga ang tanan nga mga niya karon, ginikanan, batan-on, masabtan og ayo ning mensahe. This is our prayer. Madawat namon ni in Jesus' mighty name. Everybody says, Amen and Amen. So, ang ato nga pagtuon karon giuluhan siya you are invited. Kanang naas imong tapad ingna nga you are invited. Sulti kusga. Dili sa birthday ni pastor. So, lami kayo mong feeling kung apil ka sa gi-invite. Lami kayo mong feeling nga na-apil ka sa gi-invite. Invite-on ka sa mga celebration. Uy, na-graduation dito, na-kaon-kaon. Uy, dibo ni Karis. Uy, dibo ni Rere.
O apil ka niya, tagaan pa jud kag invitation card. O niya, imuha jong name nga naa didto. Batagaan mo na tamo og unsay ideya aning gitawag og kumbira. Kining kumbira sa atong pinulungan karon, murag party-party or celebration. Apil na ni ana ning kalipay sa mga kanta-kanta, sayaw-sayaw, ay program ba? Unya naa diha ang kaon, lami kayong pagkaon, no? So mo na siya ang gitawag og kumbira. Unya kining kumbira or celebration himuon ni siya kung naay kasal, naay birthday, kanang gisugot na ka, kanang gisugot na ka no, mag-celebrar ka. Kanang naay mga graduation, nga ni-graduate, unya, napajoy award. So, siyempre, magluto-luto dayon, no? Muna, ang atong gibasa karon is, giuluhan siya og kumbira sa kasal. So, sambingay sa kumbira sa kasal. Unya, naghisgot ni siya kabahin ni Jesus Christ og nato nga church. Minaw ha? Paminaw. Shh. Minaw og ayo. Sa Biblia, ang kasal, dili lamang kahimuon nga ako, laki ko, o nya, magminyo ko ni Jeremy Liman. Nya, kasal dayon. Dili. Ang ideya sa kasal sa Biblia is kanang paghiusa. Ha? Hiusahon. So, kining gihisgutan din nga sambingay, naghisgot ni siya sa Lord Jesus Christ, mao ang pamanhonon, o kita nga church, nga someday, hiusahon unya ta sa hingpit ngadto sa Ginoo. Kay niya pa man ta dinhi sa kalibutan. Munang ang ato nga lawas na nahiusa ta dinhi sa kalibutan mag-struggle ta. Labi ning kamot jud kaun saan mo paglikay sa sala pero kay niya pa man ta dinhi. Pero moabot gyud ang panahon nga mahingpit na unya tang mahiusa didto sa atong Ginoo. Mao na nga ang ideya sa kasal nga gihisgutan dinhi sa kumbira is tanan nga gi-invite apil sa maong kasal. Kana bang ang gipasabot ana tanang Kristiyanon, tanan nga ni tuo og nidawat kang Ginoong Hesukristo ingon nga personal nga mangluluwas. Siya ang gitawag og bride. Kanang nas imong tapad, bride na sa Ginoo. Kining simbahan ang church ang magtotoo pangasawunon sa Ginoo. Munay ideya aning gisgutan dinhi nga sambingan. Nasabtan nato. Now, listen to this because sa atong pagkabatanon, wala ta nakahibaw nga privilege na daay kaayong ma-invite ta. Moingon ganitag privilege ka nang makaingon kang espesyal gyud daay ko, mapasalamaton ko, grateful ko kay sa kadaghang pwedeng tawo nganong ako may gi-invite ani nga kasal. So, mapasalamaton ka kay na-invite ka. So, bisan pagdili ka nung pagdalag regalo o thankful ka kay privilege kay na-invite ka, magdala po kag regalo para sa kinasal, tama? And sometimes kining invite-on ta, ikaw ray gi-invite, unya nanala po kag usa ka jeep. Wala ka nahimong kalipay sa nag-invite nimo. Nahimo hinuon kang naghatag og kabugat nila. Kay usually makadawat kag invitation card, naay nakabutang dito pila lang ka bangko ang gi-reserve para nimo. So kung moingon siya, okay, kanang Mark, Leo, Cordovan, nakabutang dito sa imuhang kwan is 2 seats. 2 ka bangko ang reserve. So, ayaw pagdala og tulo. Dili ka pwedeng magdala og tulo tungod kay giandaman lang kag 2 ka bangko. It means pwede kang magdala og kuyog pero usara. Nakita kay magdala man ta, palingkoro na to tong sagingan, dalan rag binahog. Ngana no? So, dili na siya gyud maoy mao. So for example, ako inviteon ko, oy pastor, naami Thanksgiving. Sa among church, ikaw ang among speaker. Dalon na ako mo tanan, mga 200 siguro mo kapin. Dalon mo na ako tanan. Murag magproblema ang ga-invite na ako, no? No? So mo nay usahan nato ang ayang makatunan pag inviteon mo. Pag ikaw ra ang gi-invite, sigurado ra na ikaw ra mo adto. Ayaw ing na nga, uy, kabak-ridean man akong motor og duha. Uy, gi-invite kong kuan og birthday ko. Sakay. No? So, nakahasol na. Nya imagine ako no, dili ra siguro po sila mapugatan, pastor, kay duha ra maning akong gidala. Kamo tanan nga gi-invite, gadalag tagorha. Di ni times 3? Sakto? So, dili gina siya, pwede. Then, ikaduha,
especially kung kasal, naanay gitawag dito motif. Motif, nakabutang sa invitation ang motif. Gani ang color sa invitation card, maoy color sa motif. For example, ang imong invitation card nga nadawat is pink. Of course, pink ang inyong ipangsuot og tuanaw niya mo sa kasal. Munang gitawag og motif, kanang imong color mao dunay isuot ni kasal. Okay. Nakaron, inviteon ka og kasal. Sa uban nakasuot sila kanang pangkasal gyud kaayo nga pinasosyalan kay suot. Ga jersey ra ka o ga short ka dito. Na pinajini-jini ang buhok. So murag imong gipakaulawan ang labi na, okay, picture na, picture. O tanan picture. Mo apil pag yung kagpa-picture. So lain kaayo no. So og unsay kanang gitawag og ilang requirement or kanang unsay ilang order sa imuha, mao nay imong isuot. Ayaw kag adtog kasal unya ang imong gisuot kay pang mekaniko. Gikan ka nagkamang-kamang sa ilalom sa sakyanan, tagak-tagakan kag mga use oil ning hugaw na kay ka may mga taya-taya nya ni adto kas kasal. Mura kag taong grasa dito. Ingon ana no? So, naana tay ideya kabahin ana. Munang ato nang makatunan nga dili ta magpakasayop dia. Sa atong gibasa karon, si Ginoong Hesus migamit siya sambingay. Sa English anong sambingay? Parable. Mayong itag parable gamiton diha ng mga figure of speech nga similes, metaphor, hyperbole, unsa pa na diha? Daghan kay na no? No? So, mga sambingay ba nga kanang medyo, mura siya, sabtunon pa siya. Naa siya, sa likod ana nga maong iyang gisulti na ay buot niyang ipasabot ana. So, nigamit siya sambingay aning kasal. Ang kasal sa anak sa usa ka hari, nga ang atong sabton pag-ayo, is ang gisgutan ini, si Jesus Christ og ang church. So, kung ako kaslunon ko, ugma na ang akong kasal, nag-ihaw mga baboy, nag-decorate na dinhi sa church. Unya, suddenly, ako excited ako kay kasal na ko pagkaugma. Unya, anang pagkagabi, dili pa na, wala, pagkaugma pa ang kasal, nasakpan ako ang akong pakaslan na ay laing ka-text, ka-chat-chat, unya, uyab pagyod sila. So, sakit kaayo na para nako. Eksakto kayo, nga ang atong Ginoo dili gusto nga ikaw giisip na kang pangasaw-unon sa Ginoong Hesukristo, pero nahigugma pata dinhi sa kalibutan. Nga nagbuhat pagyapon tag mga pagpakasala, mo nay pait kaayo natong kinabuhi mga Kristohanon. Mo nang maminaw tag ayo nakasinabot ha. Oh, gibasa na nako to sa Bisaya, nya sabta na nato to. Akong basahon diri. One more, Jesus spoke to them in parables. So, nigamit si Lord og sambingay. The kingdom of heaven may be compared to a king who gave a wedding banquet to his son. Himo siya dako kayong kumbira para sa iyang anak. Nya dili ni basta-basta ang kasal because the idea o kaning ideya sa mga Hudyo kung magkasal sila, usa ka semana ang ilang kinananay, ilang celebration. Usa ka semanang panghugas pod. Grabe ni. Nakaron kita gani magpakasal, usahay og daghan kayong nanganha, hurot dayon. Wow kayo no. So grabe ni siya. Ang papa, ang hari, nag-andam siya og dako kayo nga celebration para sa iyang anak nga maoy kaslon. And doon na mga invited. In verse 3, he sent out his slaves. Iyang ipadala ang iyang mga sulugoon to summon those invited to the banquet, but they didn't want to come. So, gipadala niya ito yung mga sulugoon sa kaing na sila, nga andam na ang party, andam na ang selebrasyon. Naset na tanan, ing na sila, na sila bangko nga naandam. Ing na sila nga set na tanan. Mauni ang ilang isuot, mauni ang ilahang color nga isuot. Magdala sila mga regalo, tingali ing ana no. And doon na gipadadaan ng daan sa invitation. So, it means, layo pa ang kasal, naana ang invitation. Nga kung sabton og ayo nato ni, wala pa ni balik ang Diyos because we know nga ang kasal sa
nating karero kanang gitawag o kasal sa kanang Jesus Christ o church adto man na pagahimuon unya didto. So layo pa lang daan gipadala na ang invitation. You know what? The invitation nga gipadala ni Lord nato, kining iyang pulong. Ikaw ug ako, tanan nga makadungog sa mga pagwali, sa mga pagtudlo, sa pulong sa Ginoo, invited ka. Maka-feel unta ka nga happy ko ug kay gi-invite ko. Privilege ni sa kadaghang tao nganong ako. Sa kadaghang tao, tawsan ang tao dinhi sa buhol. Nganong ikaw ra may naa diha galingkod karon na minaw pulong sa Dios. So dako kay na nimo nga ang ayang pasalamat sa Ginoo nga invited gyud ay ko dito sa langit. Pero ang problema karon, kini mga tawo nga gi-invite sa Ginoo nga dili ra ba ni ingong gi-invite ra ka kay naay kinahanglan kang inviteon kay naay celebration, dili. Og di ka maapil sa invitation, imperno ka. Mao na nga angayan natong ikalipay nga naapil tas invitation kay save na kagikan sa impierno. Pero ang problema, daghan sa mga tao karon nga nakadungog sa pulong sa Ginoo. Pero nagkinabuhi nga sama ra gyapon sa mga tao dinhi sa kalibutan nga nagpadayon sa pagpakasala. Wala nagbisti o bisti sa pagkamatarong. Kalagmitan sa kasal, puti ang isuot, tama? So mo nang kasal, ang gigamit nga sambingay, nagahisgot nig kabahin sa matarong puti, putli nga kinabuhi nato. So, ready na, andam na. Sa tinuod lang, andam na. Pwede nang mubalik dayon ang Ginoo. Pero kita mo'y dili andam. Gani, di pa taganahang mubalik si Lord. Kabalo mo kung unsay rason sa taong di ganahang mubalik, di pa ganahang mubalik si Lord? Ang rason niya kay, di pa ko andam. Gusto pa kong maminyo. Muna yung mga rason. Apil baka ko, maluwas baka ko. Nga na, gaduha-duha ba? Muna yung rason. So, dili daw sila gustong mo tambong sa maong kumbira. So, sakit kaayo na alang sa mga nagpadala. Ako lang personally, medyo gas-gas ang akong kasing-kasing. Because daghan kaayo nga ng luod kay wala na padalan og invitation sa among kasal. Kay siyempre, 200 raman katawo ang gi-invite. Or 150 katawo ang gi-invite. So kung akong invite on tanan, mga siguro, Jismel, usaom na, asom na ko ibutang. So, kadto lang mga pinakasuod kaayo, ingon ana, padalag invitation card. Ang problema pag yun, kay sa kasal na nako, day sa kasal nako, dunay upat siguro or tulo ka table nga walay sulod. Bakante ang bangko. Kada bangko, gibayran na muna. Apil ng pagkaon sa mulingkod, ana. Gipadadaan na mo nag-invitation, gibutangan dito pila ka buok, iyahang kuyugon. Wa nanganha. So medyo nasakitan ko nga naman, tungod kay naay mga taong nang luod sa ako kay wala na invite. Sila nga gi-invite, wala mi balibad ni dawat sa invitation pero wala na ngadto. Kamo pag inviteon mo og moadto mo, isure nga moadto mo, pero dili ingna ninyo ang gi-invite kanang ako diha nga bangko. Pulihi lang na og lain. Kay arong dili to masayang kay bayran to og apil. So, muna ako ang personal nga kasinatian sa akong kasal. Nga mo siguro og imong ihapon to nga mga tawo nga wala ni anha diha, imo man to silang gibayran, maabot tingali og maas mga 10,000 pesos ang imong nabayad. Pero wala to nahimusli kay wa man sila nanungha. Kung nibalibad lang unta to sila nga dili mi makaanha kay naa may mga importante, so mo invite ko og lain. Ilisan nako ang pangalan adtong nakabutang dadto sa mga bangko. Pero kay wala man sila ni balibad. They said mo adto me pero wala man sila ni adto. So medyo na-offend ko, nasakitan ko. Di bali wala na lang tong bayad. Bali wala ra nimo tong gibayad nako sa unsay mga pila ka buok bangko diha. Ang ako nasakitan tungod kay privilege kayo gyud na nga ma-invite ikaw. It's because it means nga naa kay something sa ako Close ta. We're friend. Wa ka ni dong. Plus na ang pajoy ng luod nako nga ni chat. Wabi ka. Wag ko nimo invite ta. Daghan kayo. So ingon ana ang nahitabuan ni. Nga grabe ang kasubo nga gibati sa amahan tungod kay tanang tawo iyang gi-invite.
Pero ang mga tao, dili gusto, kay ang ilang gusto pagpakasala. Invite na mga tao sa palibot. Ang ilang ipapmasangil na to, lahi mong tinuuhan. Pero sa tinuod lang, ang rason yun, di sila ganahang mo dool, kay ganahan sila og sala. Lami mo kayo ng pakasala. Muna'y bitik sa yawa, nga lipayon kaniya, pero pag abot sa unahan, taga ka, mag-antos na ka. Munang kita mga batanon, privilege dako kay ning angayan itong pasalamatan o kalipay, nga ikaw di ay giimbita sa Ginoo. Usbag sulti ng nas imong tapad, ingnang you are invited. Sulti Na? Giimbita ka. Wala lamang ka kay gisitsitan. Wala lamang ka kay gikuyog-kuyog. Pero sadto sa mga igsuon, doon ay mga panahon pugsunon pa kayo tang maadto tag simbahan. Naadyo na. Unang, murabag katong sa Mark chapter 2, nga ang bakol ilang giyayungan, gidala nila ngadto kang Jesus. Kita pod usahay ing ana. Nga maghulat pa taog, latiguhon. Sa masimba ka din Pagilis na. Hapak, ti karos bungbong ron. Nga na pa ng atong ginikanan. Kay pugsunon kayo ta nga musimba. Nawala ta kabalo nga dako day kayo ning angayang pasalamatan sa Ginoo. Gani ang ubang mga simbahan karon, sirado ang ilang mga church. Tungod aning COVID. Dire, pila nakabok ipang ubo, pila nakabok ipang sipon tingali tungod kay sigig ulan. Na og magpa-check tingali mo ingon, "Hoy, COVID." Na COVID na tanan. Hasta siguro baka og ipa-check na nay COVID. No? Pero gawas nun kaita mga igsuon nga nakahiusa pagapong pagpasalamat sa Ginoo. Sabta na to? Dili sila gusto. Kabalo mo ani mga tawanan, sakit gyud kaayo because personally I went to them. Personal gyud kong ni atong nakistorya adto baya gyud tahanay imong invitation niya sa ilalom na ay gikuan diha 3 chairs reserved para sa imo. It means nga pwede nimo madala imong husband, imong duha ka anak kay upat man ka bangko ang gi-reserve sa imo ha. Oh, pastor, adto mi. Oh, salamat kayo. Pag-abos pa nang wala nga to. Sungot kayo. Kanang moingon kang kakasal na diha unya atong bakante dito nga bangko na yung mga bakante dito nga bangko. Puro na gipang bayaran. Unya walay laing tagagawas pwedeng makasulod diha nga walay invitation card. Pangitahan gyud sila invitation card. Kulang na lang mo gawas pa ko atong hotel mamara atong mga tricycle. Dali mo panulod kay mga unta. Kay wa na nga rin ning akong gipang-invite. Mura kong na-offend. Plus mabasa pa jud nako sa mga chat sa mga text nga nganong wala man minimo gi-invite. Sana all po ka oy. Naay mga nang luod kay wala na invite pero kanang ipang-invite wala nang tunong. That is why lesson ni ha. Mga kabatanunan, mga ginikanan pag-inviteon mo kung pila ka buok na ka-reserve sa imong moray imong dadon or ikaw ra ang ginvite, ikaw ray adto. No, sabakon ra man ako akong anak pastor. Magsabak kang mangaon mo? So, dili gina pwede. Ikaduha, pag unsay color, motif nila, mao po imong suot. Unya na kay bantayan pag ayo anak, pag di ka makaadto, balibari dayon unya pasalamati. Ana din ka, ma'am, sir, salamat di kaayos pag-invite. I-appreciate gyud nako na and I thank God nga praise God masitol na jud mo. Nagpray jud ko sa inyo ha. Na akong gift akong ipada. Pero kanang akong bangko diha pa ilisi lang naglain pag-invite laman pud og lain kay di jud ko inganaon ninyo. Kay sakit kaayo na. Munay gibati sa amahan. Ningon na, they didn't want to come. Kanang mudrong ta sa church. Pero di ta gustong moadtog langit. Ang uban po gustong moadtog langit, di mo daw sa church. Mga tug langit nga wa gani katuod og asa ng simbahan. Wala na. Di gani katuod. Tanang taos kalibutan pangutan gusto ba nang moadtog langit? Gusto moadtog langit tanan. Pero di gani mo duol og simbahan. Moadtog langit. Hala no? Oh, padayonon sa nato basi suko na. In verse 4. Again, he sent out another slaves. Nagpadala siya laing mga sulugoon. And said, tell those who are invited, look, I am prepared my dinner. My oxen are fattened, kettles have been slaughtered, and
Everything is ready. Wow! Lakaw, balik. Ayaw na mo, kay basig. Di sila ganasin yung dagway. Kanina niya kayo mga gwapo ni. Lakaw, balikin nyo, ing nga naihaw na. Naihaw na ang mga pinatambok nga baka. Humana ang decoration, may pangalan na mo sa bangko. Inyong table, naka-arrange na daan. Lakaw, baliki, ato. Verse 5, but they paid no attention. Huwag sila nagtagad. Abante nga ng mga tao ay mong sirans pulong Ginoo, di magtagad. Muyo ka, pwede ko kanang marag pinabalaan. Ayo. Uy, unsay ato dai? Ati, pwede ming musir ni mos pulong Ginoo. Unsay tinuuhan ninyo, busy ko. Ingana dayon. Labong og na kay chismis. Ayaw na ko i-chismis. Dali, pagkapi. Ngana na. Grabe ning, no? So, wala sila nagtagad. They paid no attention and went away. Ilarang gisalikway, ilarang gitalikdan, ilarang gibiya. Wala sila nagtagad. One to his farm. Ang usa, ayaw ko disturbo aron kay magtanom ko ron. Ingno ni mo ng tao, tara, simbat kay Domingo ron. Tuwa man kukuy igtalanom niya, sayang kayo kay payang gauwan-uwan. Magtanom sa ko, magbalibad. No, gipadala nag-invitation para sa selebrasyon sa langit, magbalibad. Another to his business. Sayang manggod po dong mosimba ko ron. Kay tabo baya ron dito sa Curtis. Dito sa lungsod. Mamaligya para ba kog mga bungay. Mamaligya kog mga planggana, mga chinilas, daghan kog halin ron kay Domingo baya ron tabo ron. Went to his business. And the others seized his slaves, treated them, outraged. Saan pagbasa ni ha? Outrageously. And killed them. Kanabang gipanamas-tamasan nila og sa atoa pa na gisabunutan. Gunitan ang buhok ikaw. Gitripan ba? Muna ilang gibuhat. Og mo ni eksakto kayong nahitabo gikan pa sa sinugdanan sa pagkasala ni Adan hangtod sa time sa mga disipulo og hangtod nato karon. Nga si Lord siging kapadalag mga propeta arong mobadlong ilarang ipanghulog sa atabay. Ilarang pangkastigoon, ilarang pamatyon. Gani si Isaya, gihuktan ang iyang duha ka tiil, unya giisa dito sa ibabaw, unya gigabas siya, gitunga siya paggabas. Kasi ganahang gabson diha. Si Isaya, deceitful in the Old Testament. Siya ang pinakataas kaayog mga propesiya nga gihimo sa Old Testament. Sa time ni Manase, gigabas siya, gitunga. Munang giingon diha gipangpatay nila ang uban. Hangtod karon dunay mga taong di gyud mo dawat sa invitation. Di gyud mo dawat sa kaluwasan. Di gyud mo dawat sa pulong sa Ginoo. Dili gyud mo dawat sa gi-offer sa Ginoo nga kaluwasan. And what's next? Sa verse 7, the king was enraged, perting suko as hari. Muning gibati sa Ginoo. Nya mo reklamo na din, Lord, ngano maning COVID, ngano maning bagyo, ngano maning gira, ngano nangani naman, ngano. Wala tay katungod nga mo reklamo sa Ginoo. Gani ang atong gibuhat sa Dios kanunay ra nato siyang gipasungot pagtaman. Dako na kaayo ng kalipay ang ayang pasalamatan og pribilehiyo. Nga apil kas invited sa Ginoo. It means nga wala na kay labot sa silot sa impyerno, kay invited ka sa Ginoo. Unya ang nakapirma pagyud didto, ang ink nga gigamit sa pagpirma sa invitation card, ang dugo ni Jesus. Mo'y nakasilyo. Munang wa na mabuhat ang impyerno nimo. May problema, dili sila. Unsay lang gibuhat. So, lagot kayo ang hari. So, he sent his troops. Muna makita na to ang Israel, kadaghan gina silang gipadad-an sa Ginoo. Gipasulong sa Ginoo sila sa Assyria. After that, ang Jerusalem, ang Judah, gipasulong na po sa Babylonia. He sent his troops. Those murderers, he sent his troops, destroyed those murderers, and burned them
and burn down their cities. Grabe, gipadadag katalagman. You know what? Dunay usa ka alagad sa Ginoo nga naa diri sa atong nasod nag-ministry. And nagpastor na siya sa Jesus is Our Shield nga church. Last 2018 niingon siya, ikaw India, dunay dugo kalayo og aso nga mugawas unya nimo. Because you will experience a mighty visitations of God. Paghuwat lang India, iyan giingnan ang India. And eksakto kaayo sa nahitabo this year. Nga doon nagyoy dugo na nahitabo, it means grabing kamatay. Og dihay kalayo, nga naman to, kay gipang sunog ra ang mga patay. And dihay usok, dihay aso. Kaya ang aso sa mga, grabe, muna kayo wala. And then, ang sunod nga prophecy, one day you will realize nga ang inyong Diyos wala hinungdan, inyo ning ipanglabay sa inyong mga kalsada. Tan-awang nahitabo karon sa India. Nang lupad sa ilang mga bintana ning mga Diyos, nga bungkag sa kalsada, unya gipang bulldoze na lang. Eksakto kaayos nahitabo ron. And we pray nga mao punay mahitabo sa atong nasod, atong palakpakan ang Ginoo, ana. Nga one day, ang mga nagpuyo dinis atong nasod, magsimba na lang sa Diyos nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Wala na ilaing luluran, simbahon, yukbuan. Ang Diyos na lang. Muna atong i-pray. So, gisunog ang ilang mga syudad. And what's next? In verse 8, then he told his slaves, another slaves, the banquet is ready. But those who were invited were not worthy. Oh, sungot kay siya. Gani, nagpadala na siya panimalos. Pero ningon siyang, dili pwede ni. Andam na tanan, nakaluto na, prepare na ang tanan. Pero ang akong gi-invite, dili man ang ayan. So karon, na mo'y laing buhaton. Verse 9, therefore go to where the roads exit the city and invite everyone you find to the banquet. Karon kay ang akong gi-invite, dili man sila takos, di man sila angayan. Mga wa may hinungdan ni akong gipang-invite. Panglakaw mo og ang tanan ninyong katagbo, ingna nga pa-joinon ani nga kumbira. And exactly, mao dyan na nahitabo sa Israel. Si Jesus niadto mismo sa ilahang nasod. Nagpakataw ingon nga Hudyo sa banay ni Judah. Diya ni Mary. Si Mary may kaliwat ni Judah. Pero wala gitagad si Jesus. Gani gisalikway sa dito, that is why ningon diya lakaw sa tanang kadalanan, it means nga lakaw sa mga hintil, lakaw sa laing mga nasod, sa lain nga mga races, isangyaw sa Koreano, isangyaw sa mga Nigerian, sa mga Negro, isangyaw ngadto sa mga Pilipino, isangyaw sa mga Chinese, isangyaw sa mga Amerikano, kay ang akong katawhan dili angayan. Sila ang Israelite, piniling katawhan sa Diyos, they are invited. Pero kay, ila ramang gikastigo ang mga propetang gipadala. Gani ang anak na mismo, wala gyapon nila tahura. So those slaves went out on the roads and gathered everyone. Tanan, kutob sa ilang matagbuan, ilang invite, they found both evil and good. Mga matarog binuhatan, mga di matarog binuhatan, ilang gikuan. Uy, di ko pwede kayo makasasala ko. Limpyuhan kas dugo ni Jesus. Dali! Sorry Lord, kuyog ni tuon ni salig ni dawat, hala, nakasulod. So, the wedding banquet was filled with guests. Woo! Daghana kayong nangabot. Pero kining mga guest nga naabot din ha, dili ni sila katong mga pinili nga mga invited. Munang ikaw karon nga niya naminaw, angayan gyud ning tagaan ni magpagtagad. Angayan kang magmalipayon nga invited ka. Pero kung dili ka magtagad, padayon lagi apong ka magpakasala. Kaya ang rason di ay wala nimo tinuod nga gidawat si Ginoong Hesus ingon nga imong Ginoo hari ug mangluluwas. Munang magpadayon pagkasala. Ikaw ra gyapon Ginoo si imong kaugalingon. Ikaw pay hari, ikaw ray nagbot si imong kaugalingon. Ang may tabo nimo is this. Dili ka maapil sa guest nga gihisgutan didto unya sa langit. Unya, ang wala na listaan ng guests sa kasal sa nating karnero mga igsoon, asa man ni sila karon? Naa sa impyerno.
ibutang nis imong huna-huna, isuwat sa imong kasing-kasing, nga kawa kay apil aning guest didto sa langit, impyerno ka maglangoy. Munang kung invited ta, magpasalamat tas Ginoo. Lutuson ta, magbalatian ta, naatay mga bayranon, grabe tabunan tag-utang. Biay-biayon ta, i-look down ta, di tatagdon sa tong cross sa church. Ayaw kabala ka. Ang pinaka-importante imong pangalan to, dito nakasulat. Ug niya ang invitation, imong gibasa. And listen to this, mga igsoon. Di ba inigdawat nimo sa invitation, na dito ang tanan nga sistema, ang order sa kasal. Di ba? Nakasulat pa gani dito, major principal sponsors, officiating ministers, minor sponsors, nakasulat dito. Kinsay flower girl, kinsay ring bearer, Bible bearer, na dito. O nya, napadjud ang order, ang flow. Naapo dito, gibutang unsa ang suot. Asa dapit, naakomplito dito. And eksakto kaayo, ikaw invited ka sa kasal dito sa langit nga igsuon, ug ang tanang instruction sa kasal naa dinhi nakasuwat. Posible kayong masulod ka dito, wa ka kahibaw ani. Gawas lamang kung gilansang naka sa cross. Unya mo na lamang kahinomdumi ko Jesus ug tuon na unya ka dito kana. Kay wa nay time mo naog pa ka mobasa pag Bible. Karon maminaw pag yung ka kay usaon man nimo pagkaluwas. Nga ang pagtuo nagagikan man sa pagpaminaw. So maminaw ta. Unya sa diyang nakadungog tas pulong sa Ginoo mituo ta nga si Kristo mao lamang ang nagpaaga sa iyang dugo para sa atong kaluwasan. Di ta makaluwas sa atong kagalingon. Bisan pag unsa ta kabuutan, di gyud ta maluwas. Ang dugo ra gyud ni Jesus. So mao ni, dito ang guest na puno. In verse 11, but when the king came in to view the guest. When the king came in, nisud siya to view the guest. Gitan-aw niya ning mga bisita. Tanaw ko sa nitabo. He saw a man there who has not dressed for a wedding. Naa siya nakit-an nga ang iyang gisuot, dili pang kasal. Ayo? It could be nga si Lord nagdungaw karong hapon na. Unya dinhi sa church gadungaw siya sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Naay wala nagsulot sa pagkamatarong, wala nagsulob sa gugmas Ginoo, wala nagsuot sa pagkabalaan sa Ginoo, wala nagsuot sa pagpaubos, wala nagsuot sa kalipay sa pagsimba, wala nagsuot sa kainit sa gugma. But unsay makit-an ni Lord nga atong gibisti karon sa atong mga pamatasan? Garbo. Self-righteous. Insecurities. Mga pangluod, in vain, mga bisyo. Muna iyang nakitaan nga anong gabisti pa man ka ana, nga invited man ka sa kasal. Nganong ka naman ang imong pagkinabuhi, nga invited man ka sa kasal. Nakasulay ko gi-invite sa kasal, mga igsoon ako nagpakaulaw sa kasal. Di na ako i-mention kung kinsa tong kasal. Because sa una, proud kaayo ko kay, di pa ko Christian, sige kong apil-apil og mga singing contest. Pero kanan do it. Wa ko kasulay apil og singing kanang solo. Di ko muda og ana. Nga naman, di mo ko kamaong mo timing. Namin tong do it kay ang imong partner mo tabang mga og inig mo suod na ka. No? Gusto tong mga kalantaw na masahon, dili na mga love songs man to. Na? Nya, sige mig apil ana. Nya karon mga igsuon sa diyang bag-o pa ko na Christian, proud kayo ko. Unya, confident kayo ko nga, sige, mukanta ko sa kasal. Pastor, ba dyan ang gikasal? Karon mga igsuon, pagkanta na nako, kaya nga akong kinantahan, tuaman sa luway padong, unya ang kining musician, di aman sila slubok. So akong ipakaulawan ang kinasal intawon. Na, di mahinumdum dyan ko, sa Liluan, Santander, Cebu, ang kasal adto. Na, gilibre pa may pliti sa bangka. Unya pag abot dito iyabor na ako ang kasal. Oh, natay mga ingon ana nga mga buhat. Nga ikaw ug ako, imbis unta kita maoy maghatag og dugang kalipay sa Ginoo, kita na hinuoy nagyabo. Ato na noong kanunay siyang gipakaulawan tungod aning atong mga binuhatan. And remember this, si Lord nagdungaw. Si Lord may nakakita. And dili na po kami yung, wa man ko nakabalo, ana. Sala ba na, or di, wa ko kabalo. Kabalo na kaayo ka, ana.
Pero kabalo ka, sa una ni mong buhat og sala, guilty kayo ka. And then ikaduha, guilty ra gyapon. Pero magsigi-sige na, naanad na. Muari ra gyapon ka sa church, mo piyong ra gyapon, mo bayaw ra gyapon sa kamot. Waymaker, miracle worker, promise keeper. Pero nang buak na sa kauga ang kasing-kasing, murag humayan nga giinitan na pag-ayo. Dry na kayo, dili na feel. Sa batanon pa may igsuon, sige may tanaw anang teleserye nga mula sa puso. Si Rekuyan og si partner ta na tennis. Claudine Barito. Gani pagkamatay na cardiac man to si Rekuyan, pagkamatay sa artista nga si Rekuyan tibuok Pilipinas gahilak. Because sa tanang teleserye kani si Claudine Barito og si Rekuyan, mao jud na sila pinakalami kayo nga love team sa unang panahon. Unya, walay tawo nga nakasunod anang teleseryeng wala nakahibaloan ang kanta nga mula sa puso. Bakit nga ba ang puso? Hala, kabalo sila anak kamo, ha? Namukadungogan na ron. Or tingali, madunggan pa ninyo sa inyong mga silingan mag-video ke. Bakit nga ba ang puso pag nagmamahal na kay sadyang nakapagtataka? Nga? Nga na. Kay balo ang mga tawa na. Pagkamatay ni Rekuyan, grabe kayong kasubo. Na? Inig ka-feel ni mo sa song, inig kadungog ni mo sa song, affected kaayo ka. O say sikat karon nga love song, karong panahon na. Batanon, tabang. Kunyari, wan aminaw. Ha? Sige, usa lang, usa lang. Wala, yun. Ha? Ha? Unsa day? Paubaya? Awa ko kabalo na. Because 2019 pa. Ano? 2011 pa ko ni stop og paminaw love song o nya mga unsa pa na 2011 ako rang gihurot ning ako ang pagpaminaw ng mga awit para sa Ginoo. Parang dili ko mauga sa pagsimba sa Dios. Munang wa na ko naibaw-an nga awit. Pero kanang 2010 akala ko ako yung perfect. Cause we lost it all. Nothing lasts forever. I'm sorry, I can't be perfect. Akala ko ako yung perfect. Wa, di ay perfect. Unya, pag nakagunit na gani og tuba, sige, pakisama ka naman. Garaol kayo. 2010 pa to. Kahit pag 2011, natugyan man ako sa Ginoo. Kita, nata sa church. Kanta po taog, Waymaker, miracle worker. Yung mukalit ra pog likoy ning hunahuna, kung wala ka na. Duwal! Duhay imong dala. So, minaw sa ta. So, maka-feel na kaayo ka sa mga awit nga kalibutanon. Lami kay ma-move ka, makapaminaw ka sa mga unsay mga karaan nga kanta nga hangtod karon sikat gihapon kaayo. Lupang hinirang, happy birthday. Ngana no? Nga sikat kay na karon. Di I mean kana bang mga sikat kaayo karon nga dili jud mawala. Unsay mga example? We wish you a Merry Christmas. Mo sikat ra na siya bulang December. Unsa man ha? Kanang mga the closer I get to touching you, give a little smile, a special smile, a twinkle in your eyes and a little. Ngayon nga na, no? Dugay na kayo mga kantahan doon karon. Sige, gyapon. Hala, no? Pag makadungog kay nga na, mapasayaw kang bigla kang naanod ba, mura kag gihuyop og hangin nga mura din kang mukalit pa kag hala niya, karon pina-TikTok pa. Napay mga, grabe na mga TikTok karon ay, kinadaghanan na kayo. Ha? Ila yung ipakita ng ilang mga sampot. Tuyuan yung pinaana kay dito ba?
Na ako sampot, ibalhin na sa akong tiyan. Pag naana nga mga awit, kuan kayo ka, move kayo ka. Unya, ang imong best friend mo sulti kabahin sa batasan sa iyang crush. At hintib ko, hello, go pa day siya, no? Nabuutan day siya. Nya ikaw po, kay in love kay ka ng tawhana, gana kay kang manugilon. Nag-isyo, basta, perfect siya para na ko. Ay! Pero maminos, pulos, Ginoo, okay? Wala na. Pananglit lang si Arjan. Na-I crush si Arjan. Unya, pananglit ha? Yang crush taga Bilar. Oh, pananglit. Nya, as in, na-feel jud ni Arjan nga, lami kayang feeling. Nya karon akong suginlan si Arjan sa akong nadunggan nga, muingon po to nga, ang iya po di ay nga nagkagusto niya, na kining nagkagusto si Arjan niya. Unya, siya di ay nagkagusto po ni Arjan. Nya akong suginlan si Arjan nga, Jan, nagkagusto ba ni mo si... yes, paminaw ni Arjan. Unsa na may imo karong gibate, nga kapalo kang si Lord, love kaayo kaniya, pero ikaw di na nimo love si Lord. Unsa na imong feeling karon? Uga na kayo ka. Bisag mo ingon ang pastor, gigugma ka pag-ayaw sa Diyos, igsoon, walay makatupong siyang gugma ni mo. Kung lawom lapad ang dagat, mas lawom, mas lapad ang gugma sa Ginoo nimo. Naa pa ba effect nimo? Wala, because ang tinuod si Lord in love kay nimo, ikaw uga na kayo sa imong gugma sa Ginoo. Muna'y tinuod. Nga naman tong sa bag-o pa ka sa Ginoo, ining makadungog kag awit mo agas ang imong luha, kiligon kag ayo sa love ni Lord. Pero this time, unsa na? Mas mag-uol pa kag di katagdon sa imong crush sa church. Kaysa sa di katagdon sa Ginoo. In fact, ikaw may di managad ni Lord. Si Lord sige rang katawag nimo, ikaw di managad sa Ginoo. Munang ingon dia invited pero dili niya feel nga gi-invite siya. So he said to him, friend, nakit-an man niya ning naay ni so dito sa kasal nga nakaputi ang tanan, nakagown ang tanan, unya sosyalan kayo, may mga necklace dire. Naay ni kalit og sulod dito, gapatuyok pa jug bula ga jersey. Ayaw mo anhi simbahan kay naay dula inig kahuman sa discipleship. Naay dula inig humag simba. Anhita kay atong simbahon si Lord. Amen. So, naay nakit-an nga wala nag-ilis. Ingon siya, friend, how did you get in here? Without wearing, unsa man? Wedding clothes. Giunsa man nimo pagsulod dire. Basig nasaag ka. Basin og adto ka sa tinisan pa dong. Sa basketballan tingali ka, sa bilyaran tingora ka, sa duwaan siguro kag tungit or sa sabungan baka pa dong. Ano naabot mo ka dire? Munang dili pwede mga igsuon og di ta masayod og unsay naa sa invitation card nga mauning Biblia. Kay unsay nakasuwat diri, mao ni dapat natong ikinabuhi hangtod na sa atong pagsulod didto sa langit. Didto na unya sa kasal sa nating karnero. So, ningon diha. Okay, the man was speechless. Ang tawa katingog. Okay, ikaw ato kas langit. Hoy, nganong nakasulod makadre? Lord, John 14:6. Jesus said, I am the way, the truth, and the life. No one can come to you without Him. So si Jesus mo'y rason, nganong nakasuod ko. Na nakaitubag. Pero siya, speechless. It means nga di gyud gani kasulod rin. And in verse 13, this is the judgment. Yung mga tao wala nagkinabuhi uyos kabubutos Ginoo mo ni silot. Then the king told the attendants, tie him up, hand and foot, and throw him into the outer darkness where there will be weeping and gnashing of teeth. Kining impierno mga igsoon kalayong itong nga grabing inita mo bitaw nang ung imong kanon gyud nag-ayo tun-an imong ayo.
ang kainit sa kalayo nga ato karon kanang kalayong nagsiga, mas piluon pa na siya 10 times. Napulo kapilo ang kainiton, anak mo na impyerno. Unya, di na, ngit-ngit nga, grabe kayo. Ato na maglangoy ang tao. Imagine ko nagalangoy kas dagat. Wa kay islang makitaan, di po nimo matugkad ang gilabnon sa dagat, ang iyang gilawumon. Nya imagine ang imong gilangoyan kalayo, nga walay isla. Ato na ka dito forever. Di ang imong buhaton magkagot sa imong ngipon, magpamaak sa imong dila, ginapos pagyug ka. Musulod ng kalayo nga murag tinunaw nga kabilya sa imong baba, ilong, dunggan, mata ni mong sul. Di gapon ka mamatay. Munang bless kaayo nga na-invite ta sa gingarian, sa Ginoo dito, kalipay nga walay katapusan, magbinuang pa ta. Magpadayon pa sa pakasala. Kabalo ka, isog ka karon. Pwede ka magbuhat pakasala. Siya magbuot na ka. Kasabitan o kaldero ning atong simod. Ka na. Gara kayo. Zephaniah 1:13. Sa adlaw sa kasuko sa Dios bisan ang mga isog manghilak. Timan-ig na. Dito ilabay sila. Unsay rason nganong nahibaw-an siyang walay apil? Tungod kay ang iyang suot lahi sa gisuot sa uban. Kabalo ka pwede tang magkuyog dinhi sa church. Pero kung ang imong pagkinabuhi lahi sa uban ay problema nimo. Ayaw ka gingon, "Uy, mga dautan tanan na naa diha, basig ikaw." Makita ni Lord. Dili buot ki pasabot nga maguban-uban na ta or mag-usa na ta dire nga luwas tanan. Kay dunay mga taong wala di ay tinuod nga nidawat ni Hesus. Kaya mga taong mga igsuon nga dili tinuod nga dawat ni Hesus, may baw-an nimo kay magpadayon na nagpakasala. Pero musimba gyapon. No? Simba ta gamay, awat na laman makuha agamay. Nadugay nimo sinimba na nay gamay. Kay wa tinuod nga nagbag-o. So unsay rason lahi siya. Ang uban nagbistig pagkamatarong, nagmatarong sa pagkinabuhi, balaan nga pamatasan, balaan nga pagbati, balaan nga pagpanulti. Grabe kaayo. Nagbistig pagpaubos, nahigugma sa isig katao, walay pagpanghukom sa iyang isig katao, walay paghupot og mga kapungot, walay garbo, walay pagdumot. Ang iyang gisuot, mga butang. Mga pamatasan nga iya sa balang espiritu. So indeed, kining tawhana, maog yun ning makasuot dito, apil sa guest, pero kung naa manggaling dito'y magsuot og lahi. Doon na manggaling mo, ingon Kristohanon ko, pero garbuso kayo, madinumtanon kayo. Wakoy labot. Gikan sa inyong bahay, magluhod kag abot din his church. Pero kung ang imong gibisti, dili bisti sa pagkamatarong, dili bisti sa pagkaputli, pagkabalaan, dili bisti nga gihatag ni Kristo, sigurado. Ngayon, ayon si Lord sa mga angels sa judgment. Gapusan ni. Hand and foot. Tiil. Tiil, kamot. Kamot. Ug tiil. O niya ilabay. Imagine kung no dauban pag ka niya, igapos ka, di na ka mamatay. Kita ka ina, no? And that is why, kabalo mo, si Jesus, giantos, ganyan tanan, di good siya gusto nga, doon ay maimpirno. Pero kan mga tao, ang pilion gina impierno. Ang uban pa jud mo tuog na impierno. Sagdi lang, og tuan na ka dito, mutuo na ka. Ang problema lang kay di nakagawas. And that is why si Lord nagpasidaan gyud nato. And last verse. Wala na? Ingon ang verse 14. For many are invited. Daghan ang gitawag, daghan ang gipili. I mean, daghan ang gi-imbitar. But few are chosen. Kining pinili, pagapilian pagyod. Kabalo kag kinsa ray chosen ani? Daghan ang gitawag, gamay lang gipili. Kaning gipili, kadto lang tinuod nga nidawat ni Ginoong Hesukristo. Nga iyang Ginoo hari ug mangluluwas. Kanang mga tawhana makasala pa na or dili,
Wala sila nagsalig sa ilang kaugalingon. But ang ilang gisaligan, maluwas sila. Pinaagi sa kamatayon ni Kristo. Bisan ako. Gatuo mo, maluwas ko kay pastor ko. Dili. Naluwas ko kay si Kristo, nagbayad na ako. Bisan pag unsa ka kadato og bilyon na ang imong halad, ikaw pa mo donate og mga tukuran ng simbahan. Pagka wala ka nakadawat ni Ginoong Hesukristo, wala kay apil sa bisita dito sa langit, sa guest dito sa langit. Ang John 1 verse 12 niingon, apan kadtong mituo ug midawat kang Ginoong Hesukristo, gihatagan na niya gahom nga mahimong anak. Di na di ay ka iya sa kaaway, anak ka sa Dios. Pastor, maimpirno gihapon kog makasala ko. Mangutana ko, na may mga ginikanan. Nakasala mo sa inyong ginikanan, dili na mabu nila anak? Hoy, nakasala ka, di na ko nimo amahan. Thank you, uncle. Ngana na ka? Dili. Pag nakasala ka, nagpabilin kang anak sa Dios. O kay tinuod man kang nidawat ni Kristo, mo hinulsulgyud ka sa imong sala o magpadayon sa pagsunod sa Ginoo. Palakpakan na to ang Dios, anak, mga igsoon. And that is why ingon ang Colossians chapter 3 verse 5 to 10. Colossians chapter 3 verses 5 to 10. Kay apil man ta, kay invited man ta, so magsuot ta og bisti sa kasal. Kanang bisti sa kasal. Langit nun nga bisti pagkamatarong og pagkabalaan. Dili ta, wala tayo ingana nga bisti. Si Kristo mo'y naghatag na to, anak. Ingon ang verse 5. Busa patyan ninyo ang kaibog nga kalibutanon nga anaa ka ninyo sama sa salawayong pagpakighilawas. Mga boys, pagbantay mo ha. Ano yung mga cellphone? Sigurado mong wala yung mga X. Kuan diha? XXX? Wala yung mga pornography diha? Wala yung mga skandal ninyong mga cellphone? Kay basin unya direk waymaker, miracle worker na atong giawit, pero sa inyong mga cellphone, dunay mga luod kay diha, mga bastos kay diha. Bantay lang ta ha. Wala nakakita si mamag si papa, imong manghod, imong maguwang, wala kakita imong churchmate, wala kakita sa pastor, nakitaan ka sa Dios. Bantay lang. Og naa manggaling i-delete na dayon na pag hinulsol na. Lagi pastor, dugay na mugot to, i-delete na to na ako, mangita ko bag-o. Kaayong pakngan. No? Sa lawayong pagpakighilawas o kalawayan. Mumutanaw kag usa ka binuhat mo buki mong hubuan. O mga girls. Pag tanaw nimo nay abs, ayay. Kanang nay abs sa buna. Nya dautan nga kay libgon og hakog. Nga maoy paagis pagsimbag Diyos tanawa, wala na may mga larawan, wala na may mga Diyos sa inyo. Pero hakog yapon. Dinaraga po kay Diyos. Kay moabot ang kapungot sa Dios ngadto sa mga taong nagbuhat ni ining mga butanga. Kaniadto nagkinabuhi kamo sumala sa maong kalibutanon, kailibgon, sa dihang naghari pa kini kaninyo. Katong wala pa ta nakadungog sa invitasyon sa Ginoo. Katong wala pa ka nasangyawi, katong wala pa ka naminaw sa pulong sa Ginoo, mo na imong pagkinabuhi, mo nang karon nga gibago ka sa Ginoo og mo balik pag yung ka tinuyuan gyud nimo. Tinuyuan gyud na nimo, wala na kay basulon ana, ikaw mismo sa imong kaugalingon. Verse 8. Apan karon kinahanglang biyaan na ninyo kining tanan ang kasuko. Oh, kasuko. Kabantay mo, mga magsuon, ay ba mga magsuon dire? Mga masukanon. Kung maato sa church, makigstorya sa lain nga mga young people, malumo kayo, hoy, kuana, bitaw, kuano lagi, nga na kayo mga nulti. Pero kung sa ilang balay, makigsulti sa igsoon, wala to! Wala! Hinulsul na taan ni John? Rere? Hermes? Congressman? Vinyas, Alfred, nulsol na ta? Kasuko, o sa pailayan diha? Muna na, kanang mga kasuko, o niya, pagka masaputon,
Kasi sa puto na ni. Si pastor ha? Unya, ang kahugaw sa huna-huna. Guys, turihan na itong mga young people dito sa unahan. Nga ikaw na adere. Ako siguro libak ka na nila. Ikaw may hugag huna-huna, day! So, atong hinluan, atong huna-huna, ha? Amen? Sige, pastor, pangasaba ra, birthday, bitaw ni mo ron. Kahugaw sa una-una, pagpasipalag, sulti, o pagpamalikas. Kanang mga paryente, manag-agaw na sila tanan. Dapat kaila mo, anak, mga paryente naman sila, kanay si piste, si animal, kanang mga pamalikas tanan. Mga pagpasipalag, sulti. Kabalo mo kung saan ang mga pasipalag sulti, kanang dili ni mo undang sungog ng tao ug di mo hilak. Bantay mo na sungog-sungog. Na mga taong imong sungogon, lipay ra kay sila. Pildi, inyong time. Lipay ra kay sungogon. Pero napoy uban nga imong sungogon, lipay, pero sa sulod, ingnan akong sa sun na tatanan. Di mo ato suns, pildi noon. Joke, wa ko'y kaila ng sans. Bag-ura. Tanaw, kaya pag inbi, Nasungugod-igod ni mo, usan as mga pagpasipalag sulti. Kanang imuhang kaalami o pangalan na ng imong igsuon. Hana Kay. Kalamian na. Kares Ruth. Kalamian na. Nya, hingalan na limog. So, kung saan imong hingalan? No? Hoy, baboy. O, baki ka, baki. Grabe kayo. Abinas magpasibalang sulti. Sa pailayan, pamakak. Tanang expert og pamakak. Sagit amin. Dali, kusga. Expert kayo. Uyab mo, di. Di, uy. Di. Postur, di manggut. Expert kayong mamakak. Kabalo ka, I've been there. Di na ko ni mo malimbungan doy og masulod pas bulsa. Bisan pag di ka musulti nga crush ni mo siya. Di po ka mutug ani pastor, bawaan kang pastor. Kanang imong muchat kag bersikulo, unya ang tanan dito sa imong ka-textmate dito imong mga ka-churchmate, imo kunuhang gisindag bersikulo, maayong gabi mga igsoon mo ning pulong sa Ginoo, pero siya ray imong gisindan. Alam na this. So, munang pabiyaan na ni Lord. Kahugaw sa mga huna-una, pagpasipalag, sulti, mga pagpamalikas, verse 9. Ayaw kamo pamakak sa usag-usakay, gihubo naman ninyo ang inyong daang pagkatao, uban ang iyang mga buhat. Gihubo na. It means, when we are invited to the wedding, hubuon nato ang atong hugaw nga mga bisti, ang atong adlaw-adlaw pagpagsuot, ato na isuot karon ang bisti sa kasal. Muna ningon niya, gihubo naman ninyo, ay nato ibalik suot. Niundang nakahana mga buhata, wala ka nakapila-pila na mga buhat kaniya to, karon mo balik na po kadiha, tinuyuan ni mo na. Dili lang kay, gatuo kag si pastor, imong ipakaulawan ang church, imong ipakaulawan ang Diyos. Ingon sa verse 10, isulob na ninyo ang bagong pagkatao. Mao na ni. Unsa ganitong bisti nga pangkasal, pagkamatarong, pagkabalaan, pagkaputli. Muna na. Sa atong pagpanulti, batasan, pagpanglihok-lihok. No? Kabalo ka og naa kay weakness. Ayaw kayo ipaklaro. Ipaklaro mong good nimo. Nasuko ka, ayaw ipaklaro. Ay, okay ra. Hildi mi. Hildi, oy. First round sa playoffs ra lagi. Hildi mi. Ay, kayo. Ay, nako. Gibag-o gayud kini sa Dios nga iyang magbubuhat sumala sa iyang kaugalingong dagway aron masayod kamo sa hingpit og matuod sa Dios. So, ayaw na. Kaya ito mamakakaundangan na. Isulti, kung nakasala ka, makaulaw na dili, pangay tugas tinuod. Because the truth will set you free. Ayaw, sige, balik-balik ito, agpato. Agpato, te. Gisilutan tungod sa pato. Iyang papa dunay usa ka buok pato nga gibuhi. Duha sila ka magsuon. Iyang papa mulakaw ko ayuhag atiman ang akong pato. Ang maguwang nga pakaon sa pato gabato-bato sa diya, bato-bato.
nagkagamay ang bato, yung hanto nagkadagko na gid ang bato, nahurutan tong dagkong bato, kinadak-an na gid bato iyang gi itsa-itsa. Nilabang ang pato na igos ulo patay. Nakakita ang mangod, hala ka ati, bantay gyud ka ni Papa. Yug saba. Ilan na yung gilubong tong pato niya na. Ingon ang manghod, okay te, di ko mo saba ni Papa. Pag uli sa Papa, kumusta pato? Pa, okay ra kayo pa, gipakaon na mo. And then gisugo na tong manghod, day, panghugas dito. Pa, si ate ra. Uy, ikaw gisugo. Stay, agpato. Pa, ako rin hugas pa. Pagbuga kawin dito. Si ate ra kuno pa. Ikaw gisugo. Pato, sumbong di karon, nagpato. Siya ra gyapon nangahon. Anak, paglungag na, si ate ray maglungag pa. Ikaw nang gisugo ni Papa, gigapoy na kung ayo ako pa, nagugas ako pa. Pato, sumbong ka lang ang Papa ron, sige. Gikapoy na siya, gayon na dugay nitugaan siya pa. Ang pato nimo. Wa dyan ako gituyo. Paglabay-labay na kog bato, nilabang man siya, naigo sa ulo, patay, amon ang gilubong. Tugan na lang siya. And then ingon iyong Papa, mao ba anak? Dugay-dugay naman sa ito nga pato, sagdi lang mo, palit lang unya, tag ka ng piso pa. Sige na, tulog na. Ha, sayo na rin ay! Mutugan lang unta sa tinuod. Kita kay nagpadala ta sa atong kadlok mo nang di na ta manukas, tinuod mo nang mamakak na ta. Tugas tinuod ba, na pastor, ay kung bala ko niya, di nakapugong pastor. Nga na ba? Tugas tinuod. Ang ginawa na naglawom si pastor, okay na, sige. Ito na yan po. Nga na lang. Di ka di jugong tugas tinuod. So, isulob na ang bagong pagkatawo. Amen? Ngayon ito kusog kayong mugo ko. Kagahapong ang lawa, lami ang duwa ko basketball. Kay pawala sa sakit sa ulo. Nga doon na anak, Kristohanon pa dyan, manggukod og sundang sa inahan. Away-away na dito sila. Unyawa na napog niyo. Hindi na ko isulting ngalan. Tahan na rabat juda yun. Pastor, tuwa sila ato pastor, gaguk na na sundang. Ang pulis mo itawga, mga si pastor. Sige na lang, padayon ta. So, dili gusto si Lord nga magpabilin ta sa hiwi nga mga pagkinabuhi, mga igsoon. That is why, karon imong sabton pag-ayo. Nga ang pulong sa Diyos nag-ingon, last verse, nag-ingon ang pulong sa Ginoo sa Gipadayag chapter 19, Revelation chapter 19. Mauni ang gihimong sambingay dito sa Matthew chapter 22 ug ang aktual makita sa Revelation chapter 19 verse 5. Pero arin lang ta sa verse 9 for the sake sa ato nga time, for the sake sa atong time. Verse 9. Unya miingon ang anghel kanako, isulat kini bulahan ang gidapit sa pagtambong sa bangkiti sa kasal sa nating karnero. Og miingon pagayod ang anghel, mao kini ang matuod nga mga pulong sa Dios. Og mihapa ako sa tiilan aron sa pagsimba kaniya. Apan miingon siya, ayaw kinig buhata. Sulugoon lamang ako sama kanimo og sa ubang isig ka magtotoo nga nagamping sa mga kamatuoran nga gipadayag ni Jesus. Mao lamay simbaha ang Dios. So, timan-in ang verse 10 sa chapter 19 ha. Kay basig na imangutanan nimo, anong dili naman mo muyukbo ang mga angel Michael, mga langitong mga saint nga mga angels. Mabasa nimo na sa Revelation 19 verse 10. Nga nag-ingon ni si Juan miluhod siya kaiya untang niluhod siya sa tubangan sa anghel, pero niingon ang aron sa pagsimba sa maong anghel. Pero niingon ang anghel, ayaw nagbuhata, pareho ratang sulugoon. Amen. All those giingon nga saints, pariho ra to nga sulugoon. Kita sama lang nila nga tawo. Munang wala tay laing ludhan, simbahon yukbuan ang Ginoo lamang. But listen to this. In verse 9 yon, bulahan ang gidapit sa pagtambong sa kasal sa Ginoong Hesus. Blessed di ay kaayuta. Or blessed. Dili lamang tong bulahan ka invited kag makakaon kag humba. Dili. Bulahan yun ka, nagipadal-an kag invitation. And the invitation of the Lord is His word this afternoon. Blessed kayo ka. Hinaot nga,
wala na untay mga Kristohanon nga ninja or nag-camouflage. Camouflaging. Mga sniper nga mga Christian. Nga makita nimo sa simbahan, hallelujah, praise the Lord, pero sa gawas nagpakasala. Hinaot nga wala na untay ingon na ana. Aron nga sa adlaw sa kasal kitang tanan nagbisti sa pagkamatarong, pagkabalaan uyon sa kabubuton sa Dios. Nabatay nakataonan karon nga hapon. Atong giduko ang atong mga ulo. Blessed be your name, Lord Jesus Christ. Thank you, Lord, for the very word that we heard this afternoon. We pray nga ang mga pulo nga among nadungog, Ginoo, dili mo labay ang kawang. Nga dili namo, Ginoo, usikan. But maghatod nig tinuod nga kabag-uhan, kausaban sa among mga tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. God, I thank you for the precious lives of these young people. Bisan mga ginikanan nga ni Ginoo. Lord, dili namo gusto nga mabulingan namo ang bisti sa kasal. Ikaw, Lord Jesus, ang nagsuot sa maong bisti. O ang among gisuot mao ang kahugaw sa pagpakasala. Sa imong pag-anhi, gihubo nimo ang imong bisti. Gikastigo kag ayo, kay imong gisulob ang bisti sa among pagkamakasasala, gidala nimo dito sa krus. Namatay ka tungod atong hugaw namo nga bisti. O mapasalamaton kami nga ang imong pagkamatarong, pagkabalaan. Ang imong kinaiya mao'y imong gipasulob diri namo. Tabangi mi Lord, ngamong maampingan o dili mahugaw-hugawan ang maong pagkamatarong nga imong gihatag kanamo pinaagi sa imong grasya nga nag-antos ka o nagpakamatay Ginoo. Daygon kanamo pasalamatan o Lord. I pray ang imong balang espiritu mulihok sa kada kasing-kasing o gunahuna nga walay usa ining mga batanuna Ginoo nga dili makauban sa maong kumbira, nga dili makasulod sa maong selebrasyon o Dios, the wedding in heaven, O God. We are the church and we are the bride, Lord Jesus. Prepare us, Lord, putli ang gabi, O Diyos, hinluang among pagkinabuhi, matarunga o himuang magkada batanon Ginoo, nga dunay langit nung pangandoy, nga mao ang pagkamatarong. Mga pagbuhat sa mga butang, nga uyon sa imong kabubuton Ginoong Diyos. Nga wala na'y batanon, nga magpadayon diya sa pagpakasala. Wala na'y batanon nga motugot nga gubon pa ang kinabuhi sa kaaway. But ang tanan nga mga batanon magtinguha nga mahimong panalangin sa mga igsoon, sa mga ginikanan. Mahimong panalangin aning among barangay. Nga makitaan nini sa among pagkinabuhi ang matarong nga biste ni Ginoong Hesukristo. I pray, Lord God, imong himuong ang mga batanon nga imong giumol aning mao nga ministry. Makita dito sa gawas nga lahi ang pagkinabuhi, lahi ang pagpanulti, ang pamataasan ng mga kagawian. Wala na'y magbisti Ginoo og hugawon. Wala na'y magbisti og garbo, wala na'y magsuot og batasan nga sa kaaway. Tanan maghubo na sa mga pride sa kinabuhi. Namang i-rebuke ang lust of the flesh in the name of Jesus Christ. Wala na yung mga kinabuhi sa mga kadagahan o mga kabatanunan nga mga gupa tungod aning lust of the flesh. Wala na yung kinabuhi sa mga batanon nga nag-eskwela Ginoo, mga guba tungod sa mga unod-nun nga mga temptation sa yawa Ginoo. Even Father God, I pray uban sa gitakda nimong panahon sa imong pagtugod ng imong mga anak, makabaton na og relationship sa ilahang musod na og mga relasyon Ginoo nga makapahimaya nimo o Dios.
Your grace and mercy, O Lord, is immeasurable, O God. And we will always receive healing, forgiveness, restoration, and revival. Thank you, Lord, na kining linghod ng pamidaron sa mga kabatanunan. Punon mo sa pangandoy nga ikaw lamang mo'y simbahon, himayaon, daigon og pasinunggan. Walay lain, Ginoo. Manindog tang tanan, ipataas ang ato mga kamo. Binaya.